See you. Bye-bye. Hello guys. Hi guys. Hi guys. Sa mga kauman ay hindi namin guys, madami ko tabato guys. See you. Bye-bye. Mabitin. Ako rin ang guyong dyan sa akong vlog. Pero guys, maadto mi karon sa kuan sa Cotabato. Kay magpalit si Mamo og tongkat ali nga kape. Beke naman tongkat ali. Unya na picturean lang. Guys, napami diri sa asa may dapit wala pa mi kaabot guys. Tapos ako orang ipakita sa inyo unya on-site forma sa Cotabato. Bye-bye. See you. Oh, ana ramang oh. Guys, mauna ni siya ang kuan downtown. Downtown. Downtown guys. Ayan ang para sa Mindanao Star papuntang Davao. O karon guys, mag-anhi mi sa Octagon. Maghapit mi sa Octagon guys. Ang katulad namin sa Octagon. Titans. Mga keyboard guys. Nga, di man po may kabalo mo computer guys. Ang taon mo guys. Ayan na siya guys. Dito po lang. Inyong ibok. Wala may kwarta guys. Wala may kwarta. Magbaro lang kami ng pera. Magbaro kami pera. Ano? Hindi pa rin mo yung
Hello guys, gabi na dyan guys.